Kaya, dyan magbutang tuli, uy. Layo pa kayo kung bagtasan ba? Init pa dyan kayo, basig ka matison eh ba? Pasayro. Wala pili ni malalaki o mababae basta kay pasayro kay wala ko'y kwarta dire. Busing. Oy, paminaw na ko busing murag nagpaabot kag mamasayruhay ba? Lagi boss, musakay ko. Musakay ka, matik na asa man ka padulong. Da, na ako i-deal ba sanahan. Nakay idil sa laka ko ba? Unsa man imong idil? Ay, nasi pangutana dia. Basta musakay ko. Asa man dapit pila may atag nimo dito ah. Kita. Basta di ko madama yan ha. Dili lagi buwang. Si Quinta, asa man si Quinta mo be? O dara o. Sige, go. Tara, lang kita. Sabi, suro di ko madama yan niya. O, paggunit tara. Kadali lang boss. Ano naman? Babae sa Driabi, kimurag na pasyente. Hindi siya mas Quinta, may plite. Ayaw sa buwang, wa pa kakatob sa kuwa, mangayo na kag plite. Tol na naman bakta sunon ni mo dira ah. Sige na. Oh, Reklamador ka kay tug anong tika nakaidildil pasin na ito ka baktas na. kaya tawahan na oy. Kagi nagumsa mas pak mo dira ah. Oo, inay lang ba kay maigo ta? Bakang man lagi ka. Kabalo kang bagutang tuli. Lagi ka magadiri ah. Mauli, nagali ko no. Ihatod gabi. Asa di kagi ka nagpatuloy nga wa may hospital diri ah, puro man ni kalatian. Taka ka. Pakang rani. Pakang rana. O, pag humanog bunan sa kuwag, ipambak akong sapa dito. Yati. Sige bi basi kamatison imong kuan dira ah. Sakay niya na. Hindi lang, ah. Ayan na papastara sa ko dira sa balik sa kami. Kanina ra iba nang kasle. Pagtarong pag pinabae lang, magpinabae. Pinabae lang ha. Ayun na nga kay matandog pag kamatison ba. Kaya na plaster na. Oo, plaster na. Sige go. Tara. Wala ko ngani mga knife. Pasayro ay sinana mo dia. Hunong sa diriya, magdalita kay kuandra, kamatison na. Kadali lang ba? Kadali lang. Dili sa muka ni tawanan ni bro, nagdalita ka na tay. Giapas pasayro, mapa-VIP Uy, dagan reklamo. Kulat sa ba? Usa man jud na. Na ma-ODI po DI. Kadali lang sa BP. Pagtuon sa lang siya. Sige lang ka dito ha. Pabuta ko ha. Lagi pabuton di ka. Kulat ako ha. Gina. Tawhanan ni manguyab gapon bisag bag-ong tuli. Bakit lagi ka diri ah? Di ba? Promise ni mo sa kuha, pag matuli na ko, sugton ako nimo. Nag-promise day ko ging ana. Wala mo ko nag-promise ana ba? Naning kamo ti banguyab ang buang oh. Ah, yaga-yaga man na mo ha. Nagputuli ba ako ha, para si mo ha. Sakit ba kayong pakang ha? Sen pag bago kang tuli, di gihapon ti kasugtod. Ha? Ano man? Alangan dili man na magamit. Atay, may pagwala ko nigi patuli da. Magamit pa unta. Na, bastid. Lip. Pauli. Pang! Na, tanawa pa iyo. Bastid ka no. Tid mo ko niya. Ipapauli ka. Imo man gipugos gud na agud. Yan sakay diri muli ta. Papaayuha sa siguro na bago ka manguyab. Maayo ni mo, balik ko siya ha. O balik dapat kasi sabay ganahan mo sugot ang bagong tuli. Paggunit ra kay magbulo-bulo na ta. Tara, tara. Ani paps. Sarang po nang dilim. Pusla naman gibastid ka. Wala makagisugot niya. Ibangking na lang nato ni ha. Ayaw, kay pati matandog ni Dugay kay maayo ni. Si Dugay Mayo, ako'y bahala. Sa ligi ko, panggunit ra. Ayaw ko tani, ayaw ka. Go for the banking time. Ayaw ka. Paggunit ta kay plaster ra kay pangking na jud ta. Usay sige yaga mao na ni banking na ni. Pero papayo na ni. Hala na nga umod. Agay akong tali. Ay, bawa ka matis eh. Oh, mo to yung resulta basta bastidon ka. Ibangking oy balag bagong tuli. Pero nasa ko yung game si i-promote sa inyo mo ang una game, i-click niyo ng link sa comment section tapos click download, mamili ka na register og login pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration, butanin mo dala ng cellphone number, password, verification code, referral ID, then boom, matik makasulod na ka sa una game ni klase-klaseng dula dala ni Dragon Tiger, Color Game, ug uban pa. Pero ako, i-try ng Mines kay likay-likay na rin mong bomba, dapat star mo mapilian. Unya undaogan na ka, gusto ka mag-cash out, i-click lang mo ng withdraw, butanin mo dala ng GCash account, GCash number, OTP, then automatic maka-withdraw na ka. Unya kung nahotan kag coins pero gusto pa ka magdula, i-click lang ng plus sign, mamili ka may 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. Ikaw ray bahala basta kay GCash gapoy gamitan nya sa man, nagits nimo?
Kaya kung kanagets kayo ni mo, biyahin ako.